Sa ngalan na? Alum-alum bonsai. Hello. Sudah nih. Lihat. Ano maliit po, alum-alum bonsai. Sa ngalan alum-alum bonsai? Alum-alum. Hop. Ah. Hop. Yan. Guava bonsai. Guava bonsai. Iya. Berada lah. Guava bonsai. Iya, hoti. Up, picture. Yan. Wah. Gani siya. Usang ni bro. Usang tawag gani. Kuan? Sorry. Kuha na kanang tangan-tangan. Tapul. Tangan-tangan. Tangan-tangan. Oh. Tangan-tangan bonsai. Ada ya. Tangan-tangan ini. Oh, tangan-tangan nak. Tayo. Tangan-tangan bonsai. Apa ini? Apa ini? Ini penelitian na mag-order ni mo ana. Patay. Madi aw. Beliaan jud kay. Ako ang tangan ng presyo ni 2005 ang kuan ang isa. Tangan. Guava bonsai. Tingnan. Alum-alum bonsai. Alum-alum bonsai. Gaas yun. Isiwan ito ni. Wakul isiwan. Ano gila yung lingaw kita ang gwardiya diri. Ano yung mga trabaho diri? Magsige na lang yung picture-picture na buang. Wala na laing lingaw ang gwardiya.